Karon daghan kay mga tao nga mosugot lag buwagan niya iyang bana, divorce sa iyang asawa, basta naa lang iyang iro, naa lang iyang iring. Kining yawa ug mao ni mo atake sa tao, ang una niyang buhaton, mosulod siya sa tao. Lingiyay imong tupad, ingna wa pa makasuod nimo ang yawa. Nya wa siya pili iyang sudlan mga dagkong tao, sama adtong gisudlag yawa nga dakong tao nga wa nay moagi atong lugar nga iyang gipunduhan kay perti gid niya ka wild, or gamayng bata, sudlan sa diay niya. O sama ani karong nahitabo nga ang inahan in town nihapa sa tila ni Hesus kay nisud ang yawa. Naasay sudlan sa yawa, mga anghel. Mao na didto sa langit nakakuha gid ang yawa og mga 1/10 man tingali to sa mga anghel sa langit nga nahimo silang angel of darkness. Musod gid na siya. Og di ta magbantay, masudlan gid tag yawa. Sa atong mga politicians karon, kinahanglan magbantay ta kay naa diha nila gisudlan og mga yawa. Nya unsa may mga timailhan sa mga taong sudlag yawa? Unsa may una? Hibaw mo? Gusto mong mahibaw? Oy. Oh, sige, atong suwayan. Gusto ba mong mahibaw? Ang una gyung buhaton sa yawa, basta mosuod na gay na siya, iya kang tudluan nga ikaw mas importante kaysa uban. Mahimo tang self-centered. Ikaw maoy importante kaysa uban. Ge. Lingay mong tupad. Ingna kinsay mas importante, ikaw o ako? Ge, ingna kano. Ingna. Kinsa may mas importante, ikaw o ako? Kung ang pare magsige naghuna-huna nga ako importante ko kay kaninyo, nguna alagari gyud ko ninyo, giyawaan ako ana. Sudlan ako giyawa. Kung ang asawa magsige nagdiktar sa bana kay siya gyud importante kay sa bana, giyawaan na ng asawaha. Kung ang bana sad magpunay sa diktar sa asawa kay siya gyud importante kay sa asawa, giyawaan na sad na. Kung ang ginikanan magsigig pangasaba sa mga anak kay siya gyud importante kay sa mga anak, giyawaan na sa nang ginikanana. Mao sad ang mga anak, kung ila sa hunahunaon nga sila mao'y importante, dili ang ilang ginikanan, di na gani sila hapit motabang sa mga buhat sa balay, di na gani sila maminaw kung suguon, giyawaan na sad na. Muna diri sa atong unang pagbasa nga wala pa nisod ang yawa. Sa wa pa musod ang yawa ba? Sa atong unang pagbasa, unsa may gibati sa tawo nga gihimos Ginoo? Nangita siyag kauban. Nangitag kauban. Pasabot, ang tao nga wa sudlig yawa, mangita gid nagkauban. Mo na moingon ta, no man is an island. Mangita gid tag kauban, natural gid na nato. Nya kinsa may nihatag og kauban? Dili ang tao. Kay kita sad og kitay mangita, wa sad ta kahibaw kinsay atong tinuod nga kauban. No to gitagaas Ginoo mga mananap, mga langgam, mga tanom, mga kahayupan. Nakakita ba ang tao og kauban? Wa oy. Ang gibuhat sa Ginoo, gipakatog ang tao, giparelax, relax lang. Ako'y mangitag kauban nimo. Kay ang Ginoo may naghimo nato, ang Ginoo say nasayod unsaon ta paghatag og kauban, og unsa may gihimos Ginoo para ikauban sa lalaki nga or in general sa tao nga una niyang gihimo. Naghimo ang Ginoo og tao. Mao na ang tao diay mao'y tinuod natong kauban, dili ang hayop. Karon daghan kay mga tao nga mosugot lag buwagan niya iyang bana, divorce sa iyang asawa basta naa lang iyang iro, naa lang iyang iring. Mugastog dagko kayong kantidad para sa iro, para sa iring, para sa iyang sa pa na mga buhi niya diha, mga ilaga, mga bitin, mga buaya, mga langgam, kusog kayo mubuhi, mga manok, gastuan gyud maayo, pero di gani kapalit og tambal sa iyang silingan nga purting lisura, wa gani ikapalit og Biogesic or Neosip. Pero sa iyang iro, purting mupakaon, i-immunize pa kanunay, pero ngadto sa silingan, di gani katunol bisag pamliti na lang para makapa-check up dito sa sentro. Ala, lingi ay mong tupad. Ingna sa gi-explain ni Father, wap ka mayawa eh. Ingna ba? Ingna sa kanang gi-explain ni Father, wala pa ka mayawa eh. Daghan nato eh, ingon ana. Daghan kayo. Apil naming mga pare, labaw na na mga politicians. Daghan be unsa may atong unahon kay mopili naman sa takaron. Unahon nato pagpangita ang mga politicians nga mas nahigugma sa nasod kaysa ilang kaugalingon. Mga politicians nga nahigugma sa mga kabus natong kaigsuonan kaysa ilang kaugalingon. Unsaon pagila kanang mga politicians nga dili magsigig padato sa ilang kaugalingon. Kanang mga politicians nga dili magsigig pamalit og bag-ong sakyanan, pahimog bag-ong yuta, ang sana pamalit og bag-ong yuta, pahimog mga bag-ong balay, hasta ilang mga gamit purti ng mga mahala, mao nay mga politicians nga gipangyawaan ang hunahuna. Makadaot na nato. Pilion na nato mga politicians nga dili magsigig panaot sa ilang isig katao, mubutang-butang og mga dili tinuod nga mga butang ngadto sa ilang isig katao. Gamiton ang pamakak aron lang mapindown ang ilang isig katao. Kay matod pas panultihon, kung ila nang gibuhat sa uban, ila sad nang buhaton nimo. If they can do that to others, they can also do it to you. I-general ba kay matod pa sa philosophical principle, unsaon pag-check, naman tanang fact check, unsaon pag-check na kining maong buhat maayo, himua ko nung universal. Himuang universal. Pananglitan kanang pagpamakak, makaayo na dili? Tubag. Naman sa uban mo ingon, okay ra na, Father, basta white lies. Ano? Nya huna-huna ako no ang tanang tao maghimog white lies, kanatong gitawag og white lies, kanang pamakak ba? Ginagmayng pamakak, kitang tanan maghimo ta ginagmayng pamakak, mahimo na siyang dakong bakak. Kanang pagtigom og kwarta, makaayo na dili? Oy, tubag. Pagtigom og kwarta, makaayo dili? Sandi man mo manubag. Makaayo dili? Sige, ibutang ko no i-universal nga kitang tanang mga tao ang atong unahon tigom yung kwarta. Unsay mahitabo? Way kauswagan ang katilingban. Ang sakto gyud, ihatag gyud ang kwarta, ipaambit ang kwarta. Mao na kana mga politicians nga magsigig tigom og kwarta, purti ng mga datoa, sukad lang nakatungtong sa politika. Naa man na sad sila mga track record. Mao sa ni nakanindot sa social media. Ngano man, nagtan-aw ba mo? Tanawa, YouTube, Facebook. Komentary ba? Malingaw ta karon, di na lisod ang pag-ila sa politician. Guided na ta. Naidaghan diha. Yung kay di mo nakasaligan ng uban pa der na may fake news ana. Sige lang. Pero makita nato unsaon man nila paghimo, unsaon nato paghimo. Naay mga politicians nga sigihag criticize. Aw, tanan sila gi-criticize man gina. Nya itugbang-tugbang dayon unsa ilang gisulti kaniadto, unsa sa ilang gisulti karon. Kinsay ilang suod kaniadto, nya kinsa na ilang suod karon. Kanang mga taong hingwarta, wa nay mga baruganan, hain ganitong kwarta, adto sila mo panig. Kakita ganitag politician nga ingon ana, automatic i-cancel na nato. Ngano man, karon pinangga ka ana kay eleksyon pa man, tanawa unya inig-abot na sa mulingkod na, kalimta na kaana. Sama sa siyang gibuhat nga kaniadto, suod siya aning maong partido. Karon, ang iyang gisaway nga partido, mao na say iya rong gidaig. Mga buangon na. Naa na, makita na nato sa social media ang ilang mga baruganan. Kay may man kay mukuhag mga recording, mga sa ila laging pagsigig. Paningkamot ba? Kamao kay silang muhimo ana mo nang di na ta maglisod, tanawa lang social media. Abisag kita makakita man ta. Ako na sa ko'y makita bisan sa ato mga lokal nga mga kaning kandidato, kandidata, di man consistent ang kadaghanan. Kaniadto kontra sila, karon kuyog sila. Nya kadto sang iyang amigos una nga suod kay sila, murag ikog og ulo. Kanang ikog og ulo ba, magbuwag ba na? Mo tanto iro, magbuwag ng ikog ulo dili ay. Kuyog gyud na sila. Pero karon mura na sa sila iring og iro. May pang iring og iro, magduog paghigda sila, dinautay na kana mao na mga politicians nga wa giayo. So mo na, una, ang isig katao maoy mas importante kaysa atong kaugalingon. Mao nay unang prinsipyo nga atong barugan. Bisan diha sa pamilya, bisan dinhi sa simbahan, nganong nagtukod man tag mga balay, maghuna-huna ta aning ingon ani karon muuwan. Huna-hunaa kuno tong atong nakita nga mga balay nga tarpaulin ra ibutang, gutay-gutay pag yung uban, porting lisura. Pero karon ato silang natukurag balay, at least mga 127 na kabalay ang atong natukod. Kaning 127 ka pamilya nga kaniadto magpayong sulod sa ilang balay, karon bisag maguwan makatuog na gyud. Tarong-tarong. Imagine lang na ninyo, tungod na sa inyong pagsigig palit aning atong si TUMM, tag 100 pesos lang, pero kay gi-share man, gi-share, way pagpangayog baos, nahitabo gyud. Congratulations mga slatters. Pakpakan na to usab mga slatters. Og ni ani sa atong ebanghelyo, matod pa ni Kristo, dili maayo nga ang pagkaon sa anak ipakaon sa mga iro. Unsa may giingon sa babae? "Lord, tinuod gyud na, pero bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga hulog gikan sa lamisas mga bata." Mumho, slat. Di ba? Scrap. Mumho. Kanang mumho part man na sa daghang pagkaon nga imong gisukad na ina hug usa, mumho na lang to. Scrap. Ang ato sad mumho lang. Mumho lay atong pangayoon, 100 pesos. Usa lang kaslat. Mao na ang mga politicians nga dili ka maong mo appreciate og mumho, din ana nato sila butaran. Karon ang ato mga politicians, silang tanan mura sila kaning babae, nihapa karon sila sa atong tiilan kay kitang mga botante, kita na ron ang Ginoo para nila. Sugod na sila rally, rally, siging rally, maghako na sila adlaw o gabi, di na sila hapit mangatog, siging pangayo sa atong mumho kanang one vote, one vote, mangayo sila. Pero naidaghan diyang mga mangingilad nga politisyan nga pangayoon nila ang imong butar, ang imong boto, apan buko-bukuhon kanila kung makuha na nila ang imong pabor. Unsa man na sila? Kanang mga politicians nga naggamit og kwarta, naggamit og ilang gahom og ilang impluensya nga haron lang gyud ta mubutar nila. Mao na sila'y atong likayan. Unsaon pag-ila kanang politicians nga nagsalig sa iyang kaugalingon, mao na sila'y mga giyawaan. Ang mga politicians nga kamaong musalig sa Ginoo, mao nay atong unahon pagpili. Kana bang musalig sa Ginoo, muagad sa Ginoo, dili magpakaginoo. Makita na na nato ilang track record. Karon nangayo sila natog mumho, one vote para usa nato. Ayaw pataka og hatag sa imong pagbutar, sa imong mumho. Gitawag nag sagrado na nato nga desisyon ang pagbutar. Siguro nato nga ang mumho mahatag nato niadtong mapaubsanon. Mahatag nato niadtong tawo maalagaron og niadtong tawo nga maampuon og kanunay naghatag sa iyang kaugalingon para sa uban, dili pagpaburot sa iyang kaugalingon. Ang kaayuhan gikan sa yawanon nga gahom anaa sa atong pagampo og sa atong pagkamapaubsanon. Ni last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ingna, ayaw patakag hatag sa imong mumho. Ayaw pagdanghag paghatag ng imong mumho. Manindog na ta, mga mumho.